in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Davao Region, gibaha tungod sa pagbundak sa kusog nga ulan kagabi. Libo ang pamilya apektado. Kabon ta karon. Iuli na. DepEd Panabo, nagpagawas ng show cause order batok sa school principal nga nanghura og delivery rider. Retiradong magtutudlo, patay human makuryentehan samtang naghayhay og nilabhan og usa ka semana nga Lanzones Festival sa isla sa Camiguin, Northern Mindanao, giselebrar online. Sa detalye sa ato mga balita, libuan ka mga pamilya ang napektuhan sa baha sa Davao Region, human ang nasinating kusog nga ulan kagabi. Gani sa lungsod pa lang sa Carmen, Davao del Norte, kapin 3,000 na ang gibaha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tungod sa kalit nga pagbundak sa kusog nga ulan kagabi, Oktubre 25, libuan ka mga pamilya ang apektado sa baha sa Davao Region. Sa Carmen, Davao del Norte, 5 ka mga barangay ang naapektuhan sa pagbaha. Ang maong mga barangay, gilangkuban sa Barangay Alihal, Barangay Ising, Barangay Magsaysay, Barangay Kamiling ug ubang parte sa Barangay Taba. Ang maong mga barangay na himutang sa low-lying o flood-prone areas. Gani, kini nga mga barangay ang most affected areas kung adunay mga pagbaha. Sa kinatibuk ang ihap, kapin 3,000 ka pamilya ang apektado sa pagbaha sa Davao del Norte. Kung mabundak ang kusog nga ulan sa kabukirang bahin sa Davao del Norte, usa kining tulay sa Ising ang maapektuhan. Gani, kagabi, dili na makita kining tulay. Matod ni Mayor Virgie Pirandos, padayon ng ilang mitigation of desiltation process sa mga kanal aron makunhuran ang grabing pagbaha sa mga barangay nga gianan og tubig baha. Last Friday night and last night nagbaha na pud mi diri sa lungsod sa Carmen kay heavy downpour magyud to. Mura magyud to, parang galit na galit ang nature. But for now, subside na, but there are still some barangays whose desilting is very urgent. So ngayon, ang Barangay Alihal, kailangan talaga i-desilt yung main canal kasi parang ang Tadeco Canal parang nag-overflow din. So dito, ang endpoint niya dito talaga sa Barangay Ising going to Taba, which is the mouth of the river para doon sa dagat. Pero i-compare natin ang baha noon at saka ngayon, parang mga few days wala na. Sa Davao City, sayo pa lang abot liog na ang tubig baha sa pipila ka lugar tungod usab sa kakusog sa bundak sa ulan. Nang awas na ang tubig gikan sa mga kanal ug niabot na hangtod sa karsada. Gani sa NHA Buhangin, makita sa video nga kusog ang bulog sa tubig nga nagsubay na sa karsada. Sa Laverna Hills Subdivision sa Buhangin usab ding lungsod, makita nga taas ang level sa tubig ug natrap pa kining usa ka residente. Dungan sa pagtaas sa tubig baha, nawadan usab og supply sa kuryente ang pipila ka lugar sama sa Aurora, Fatima, Guerrero ug Jacinto Streets ning syudad. Hinungdan sa mga nasinatiang pag-ulan sa Davao Region, dinala sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Tambag sa gobyerno sa mga residenteng namuyo daplin sa sapa nga kanunay mag-igmat hilabi na kumubundak ang kusog nga ulan aron malikayan ang disgrasya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!
Mi-explicar ang Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 sa grabing baha nga nasinati sa mga residente sa Laverna Hills Subdivision sa Buhangin, Davao City kagabi nga lampas tao ang gilawmon sa tubig baha tungod sa pagbundak sa kusog nga ulan. Sa mga video nga nanggawa sa social media, halos atop na lang ang makita sa mga balay sa Laverna. Miabot sa dayon ang rescue team sa 911 aron ni-rescue ang mga natrap sa baha. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, wala pa mahuman ang ginahimong dugang pumping station sa lugar. Nagpadayon sab ang pagbutang og dagkong drainage, sanglit, silted kon barado na sa balas ang dagkong kanal. Nagkaproblema sab sila sa negosasyon sa road right of way nga maagian sa proyekto hinungdan nga nalangay sab kini. Dili lang mga residente sa Laverna ang nakasinati sa pagbaha. Hastang ubang lugar sa syudad sama sa Boulevard, Torres, Dacudaw, Arcastillo, Damosa, Lanang ug JP Laurel Avenue, syudad sa Davao. Sa karon anaa na sa 90% ang pumping house ug mahuman na sa katapusan sa kasamtangang tuig. Ongoing pa pod ang ginabuhat na retarding basin dul sa pumping station which will hold storm water gikan sa taas na bahin sa Kabantian before kini i-release padulong sa existing drainage facility sa maong lugar. Doon na pod tay install na pressurized pipes na ibutang along diversion road but has encountered minor delays due to the presence of utility pipe. Ongoing pa pod at 70% ang pag-install og HDPE pipes ug box culverts sa sulod mismo sa mga subdivision na magpadali sa dagan sa tubig padulong sa outfall sa Kaap na mogawas sa saksa na bahin sa syudad. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Mi pagula na og show cause order ang Department of Education kung DepEd sa Panabo aron patubagon ang gireklamong school principal nga nanghura og delivery rider. Gawa sa kasong administratibo, posible sab kining magatubang og kasong kriminal. Ani ang report. Tulo ka tuig na lang, muritiro na si Principal Celestino Rebamonte Jr. gikan sa iyang pagpanerbisyo sa Department of Education. Karong adlaw, miduol na sa kapulisan ang rider nga iyang nakaengkwentro didto sa buhatan sa Philippine National Police sa Panabo City ug ang Department of Education Panabo City naghimo na usab og investigasyon. Kasong kriminal o kasong administratibo ang posibleng atubangon ni Celestino Rebamonte Jr., ang principal sa Narciso Galapin Elementary School nga mihunat og dunggab sa usa ka delivery rider niadtong Domingo sa buntag dinhi sa Panabo City. Kaganina, gitunol na sa Department of Education ang show cause order kang Rebamonte aron iyang tubagon ang mga pangutana sa iyang ahensya ug mahatag ang iyang version sa istorya nga milambigit kaniya ug sa delivery rider nga si Blumar Jaya Bayarkal. Kagahapon nang nagpablatay si Bayarkal ug sa iyang blatter, gisaysay niining alas 9 sa buntag sa dihang iyang gideliver ang order ni Mrs. Rebamonte na suko kini kay dili mao ang na-deliver. Apan sa iyang pagpasabot sa asawa, nangisog ang bana nga si Principal Celestino Rebamonte. Ang gunting nga iyang giabri sa putos sa iyang order, iyang gihunat og dunggab sa delivery rider. Gisaysay kanako ni Mr. Raul Gacus, Administrative Officer 5 ug spokesperson sa DepEd Panabo City. Basing on the evaluation of the video in our label, he is on the state of anger, so it might be maybe he can avail the exemption or the lower degree because he is not in the state of being at the time. Na siya sa because of this pity sa iyang asawa na-argue between the rider of the delivery. So mauto nga naa siya sa state of anger, naa siya sa passion and obfuscation which he cannot identify what is right and what is wrong. Matun ni Gacus, ilang sundon ang nakalatid sa DepEd Memorandum Order No. 49, Series of 2006. Sa Section 2 sa nisgutang order, ang disgraceful and immoral conduct ug being notoriously undesirable appeal sa mga grounds for disciplinary action.
ug ang pinakalisod nga silot sa maong paglapas mao ang dismissal from service. Apan gipasabot kanako ni Mr. Gacos Based on our assessment in preliminary, upon reviewing, our disciplining authority ordered nga kanang we will go deeper for the proceedings, what transpired, what is the proximate cause of the incident, and what was the thing that was triggered that a person like Mr. Ribamonte with good moral in our agency nga nakahimo siya og ingadtong aktwasyon. Samtang ang delivery rider miadto na usab sa Panabo Police Station kay nangandam sa kaso nga ipasaka kang Mr. Ribamonte. Matid ni Lieutenant Ranain, ang information officer sa Panabo City PNP. Ang kuan gid dito, ang issue gid dito is namali ang item nga gipadala sa kuan consumer. Motong dili madawat sa kuan consumer nga hingato na lang gusto nila nga bawion ang kwarta. Kung ipadayon ni Bayarkal ang kasong kriminal, batok ni Ribamonte, mao kini ang posibleng silot. Sa kadtong kaso, posible to siya ma-file og grade threats niya. Nagkuan po na siya kung ang sa penalty is makulong na siya og arresto minor kana siya nga kaso. Ang penalty ana ma'am is imprisonment niya napoy fine then less than 6 years. Pila ang fine, sir? More or less 100,000. Sa karon nga sitwasyon, sir, dili na mo makadakop sa iya, ha? Kung sa karon nga panahon dili na nato na siya madakop kay ang panghitabo is 3 days ago. Pero during that time katong after sa incident kung naka-report lang unta siya diri sa atong istasyon, pwede pa to siya nato dakpan. So kung naka-report ang rider, sir, anang panahon na posible nga dakpon dayon si sir? Posible gyud ma'am kay kuan man bago pa man ang panghitabo. Pwede pa nato siya ma-inquest. Apan, sa among pakikihinabi kang Bayarkal, iyang gibutyag nga nag-agad siya sa tag-iya sa opisina nga iyang gitrabahuan sa tanan niyang lihok. Amo usab na sayran nga diadtong Domingo nakig-istorya si Mr. Ribamonte kang Mr. Bayarkal ug gibalik na usab kani ang 300 pesos nga iyang gibalik kang Mrs. Annabel Ribamonte. Ang kaso nga tubangon ni Mr. Ribamonte nag-agad sa personal nga desisyon ni Mr. Bayarkal kay siya ang nasayod sa tinuod nga panghitabo ug si Bayarkal ang usab ang makatubag sa mga pangutana kung magdaganaon niya ang kaso sa korte ug ang investigasyon sa DepEd. Edith Caduayan, News 10 Philippines, stay safe! Walay paglihok sa presyo sa mga sagol sa mga pagkaon sama sa binignit nga sagad ginaluto panahon sa kalag-kalag dili sama sa miaging katuigan nga simana pa lang kamatikda na ang price increase ni ini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kung kaniadto, magyayaw kita sa presyo sa pilit, asukar, landang ug uban pang sagol sa mga pagkaon alang sa kalag-kalag karon wa kay angay ikabalaka kay wala mo taas ang presyo sa merkado. Unong kaadlaw na lang kalag-kalag na. Ug usa sa mga tradisyon nato mga Filipino ang pagluto og binignit, suman, biko ug uban pang kalanon kay lagi kabahin sa atong tradisyon ug kultura ang paghanyag o paghalad og mga pagkaon sa mga lubnganan atol sa kalag-kalag. Apan tungod kay paniradan man ang mga minteryo atol sa paghinumdum sa kalag-kalag karong Nobyembre 1 ug 2, dili usab magluto ang mga pamilya kay dili man sila makahalad sa mga puntod. Tutuki mga presyo sa mga ingredients. Di ba normal lang? Wala misaka. Ang brown sugar tag 40 pesos matag kilo, white sugar 55 pesos per kilo, kinugay 70 pesos matag kilo, ang pilit nga mao ang nagunang panginahanglanon sa suman ug biko, nagpabilin sa 50 pesos matag kilo. Saysay ni Bernie Igos, bisan ning mahalang presyo sa kopras karon, pareha sa gihapon ang presyo sa lubi. Ang buko kay na 20, na 25, na 30. Tibok na siya, sir. Nadala na siya kuan pagod. Tapos ang kilo sa gata 80. 50 kilo.
Samtang mga sagol sa binignit maura gihapon ang iyang mga presyo apan pwede ra makapalit og ginagmay, sanglit aduna sila'y pinutos nga baligya sama sa Ang harina lang ang lumitas sa gamay, ang asukal, ang kaning kinugay, kaning mga landang, normal lang yapon ang presyo. Tagpila man na ang kinugay ma'am, Ang kinugay is 70 ang kilo, ang landang 100. O nakadesisyon ka na ba unsa imong lutuon? Ayaw kaguol kay wala pay price increase nga nahigayon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mag-uuma sa Mlang Cotabato patay sa pagpamusil kagabi. Og mga pa-contest sa Lanzones Festival pwede nang masaksihan o balik-balikon og tan-aw online. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Usa ka retiradong maestra human kini na kuryentehan samtang naghalay sa iyang nilabhan sa Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Nadala pa sa ospital apan gideklarang patay na ang retiradong magtutudlo nga si Royal Lee Xenas, 68 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan sa Dipolog, kada adlaw nga gapanglaba si Xenas og nagapanghayhay sa iyang mga nilabhan sa bakanting lote at ubangan sa ilang balay sa barangay Estaca. Wa na matikdi sa biktima nga misanday na sa linya sa kuryente ug hayhayan ang nihirig nga puthaw. Una ang insidente, duna nay mga residente nga nakamatikod sa pagsiga sa kable sa kuryente tungod sa nihirig nga poste apan walay ni usa kanila ang mipahibalo sa mga hingtungdan. Cardiopulmonary arrest, secondary to electrical injury ang gikamatyan sa biktima, diin nakaangkon kini og mga paso sa iyang bukton ubang parte sa lawas. Human error ang unang gitudlo sa mga pulis nga nag-unang hinungdan sa aksidente sa dalan sa lungsod sa Mlang Cotabato. Apan sa lungsod sa Makilala, gibasol sa mga motorista ang aksidente sa dalan sa kawalay road sign sa mga ginatrabaho nga kalsada. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Bulan sa Hulyo pa, sugod nga gitrabaho sa contractor sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ang road widening project sa gobyerno sa Davao-Cotabato Highway, partikular na sa lungsod sa Makilala. Apan matod sa tricycle driver nga si Armando Suco o residente nga si Jade Lingatong, daghan na silang naserang aksidente sa dalan tungod wa mahanay ang mga early warning device. Dapat tarungon ta nila para ang disgrasya layo ra ba. Kanang mga ilang mga marka dia mga san-san nila. Kanang mga motor sir ba nga pataka rag
liko sir mo nang mga hinungda sa disgrasya sir. Kanang ayuhonon nga dalan. Usahay walay sir, walay warning sir nga nakabutang bitaw. Sumala sa DPWH, kapila pa kahigayonan nilang gipahimagnuan ang kontraktor kabahin sa iyangungo sa mga motorista. Sige namin sulat na sa mga kontraktor, ginarimayin na mga sila. So karon ginapa mo ako karon kung unsa pa mga project. Wala pa gid action ng mga mga contractors. Actually na may report reporting i-report na mo sila nga future na bidding for disqualification. On record na siya yung mga violation. Gibutyag sa kapulisan nga sa 50 ka-aksidente sa dalan nga natala nila sukad bulan sa Septembre, dili tanan tungod sa kulang nga pahimagno sa dalan. Kay duna sa tungod sa pagmaneho kon human error. Kabalo naman sila nga liko-liko ang dalan, usahay manggod kusog gyapon sila magpadagan. Isa pod ana kanang mechanical error sa ilang sakyanan kay usahay mga dili gani kondisyon padagan nila. Sa lungsod Samlang, human error sab ang itudlong hinungdan sa sunod-sunod nga aksidente sa dalan. Gikan sa 12 ka insidente kada bulan niadtong tuig 2020, mukabat na kini sa 30 sukad ning bulan sa Septembre. Kakulangan sa disiplina sa mga drivers despite sa atong mga pahimangno o despite sa mga existing nga balaod, ginadili ang pag-drive nga nakainom. Human error ang kasagarang gitudlo sa kapulisan nga mga hinungdan sa disgrasya sa kadalanan. Ang uban nagmaneho sab nga wala sa presensya sa ilang panghuna-huna. Hinungdan nga mukalit lang og liko nga dili mo gamit og mga signal light. Mga pahimagno sa kapulisan sa pagmaneho sa kadalanan, ibutang sa saktong panghuna-huna ug magdili magkaskasero ilabi pa kung daot ang panahon ug panahon sa kagabhion. Sumala sa February 26, 2021 nga datos sa Philippine Statistics Office, ika-17 sa hinungdan sa kamatayon sa atong nasod ang aksidente sa dalan. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of North Cotabato, stay safe. Patay sa pagpamusil kagabi ang usa ka mag-uuma sa Mlang, Cotabato. Usa sa ginalantaw nga motibo sa mga pulis ang personal nga bikil. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Entimanong hikabsan sa kinabuhi ang usa ka Julan Navarro sa Barangay Buayan, lungsod sa Mlang, North Cotabato, pasado alas 6 kagabi Oktubre 25. Diamaniho sa 38 anyos nga mag-uma niyang tricycle nga top down nga way plaka gikan sa ilang balay sa Barangay Lipaga. Kay duna matud pa kini katagbo sa dapit. Apan wala pa man nakaabot, gipusil na kini sa wala pa mailang armado. Sa pagkakaroon sa kay wa pa tayo witness ang going ato investigation pero natanaw na to ang posibilidad na may personal grudge sa tawanan. Sa pagkakaroon padayon pa ang atong pagkipag-coordinate sa barangay official sa barangay Lipaga. Kay tanaw na to kung isang profile ng biktima dara sa barangay dito kung may mga posible bang nakaalitan. 5 ka basyo sa di pa masuta nga kalibre sa armas nga na-recover sa dapit sa nahitabuan. Kini na ang ikaduhang insidente sa pagpamusil sa lungsod karong bulan sa Oktubre. Karong bulan na ikaduhang insidente nato. For information sir, ang katong insidente nato last October 6, diwa ka mag-uuma dito. Nakapasaka na kaso batong sa siguro for purposes of siguro confidentiality na lang siguro sa identity sa mga suspect pero ato sang is fair nung ipabalo sa katauhan tungod kay wala may ongoing pa po ang pagproseso sa korte. Sa datusab sa North Cotabato Provincial Police Office, kini ang ika-14 nga insidente sa pagpamusil sudlang sa kapin-usa ka bulan. Hinuon na sulbad na nila ang uban niini. Ongoing but we are not facing a blank wall. No? Merong mga suspects. Gipakusga na sa kapulisan ang pagpangronda lokop sa lalawigan aron mataha ang mga daotang elemento sa paghimo og krimen. Duna na say gitukod nga task force ang kapulisan ug kasundaluhan sa mga lugar nga dunay taas nga insidente sa pagpamusil nga gikalambigitan sa mga armadong grupo sama sa lungsod sa Pikit. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of North Cotabato, stay safe.
Pila mga magtutudlo o mga estudyante ang nanghinaot nga mahibalik na ang face-to-face classes. Kay bisan ang mga tricycle driver na naghinam-hinam na sab tungod sa ilang nasinating kapitos. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hangak, kutas ug kapoy. Mao kini ang kinabuhi ni Lito Painandos, tricycle driver sa Matina Crossing. Usa siya sa naghinam-hinam nga ibalik na ang face-to-face classes aron mudaghan ang iyang pasahero ug mudako ang iyang kita. Ang tutungan na wala sa mga sumukita. Dati sa mga klase nga face-to-face. Sa kuhan nga, makataragan tulo saya na kami 600 o 500. Sa kanyaw. Dako ang naging epekto sir sa pandemic sir sa inyong panginabuyan? Dako kami para sa mga driver. Apan sa dihang mihapak ang pandemya, maglisod na gani siya og dala og 2 ka kilong bugas ug sudan alang sa iyang pamilya. Kada adlaw latason ni Painandos ang karsada sa Balusong Street paingon sa ilang terminal sa Matina Crossing. Kapoy man, ikinahanglan niyang mabuhi. Pagkaroon dyan kuhaan dyan may gamay makuhan, kay hinay man, kay tungod pandemic. Ako kay kalainan na kay dyan magtawo daw na, ang pandemic karoon, tagsaraman mong gawas. Mga tao. Usa lang si Painandos sa mga sikat driver nga nagilaid sa kalisod tungod sa pandemya, labi na nga wala pa ning balik sa mga eskwelahan ng iyang mga suki nga estudyante. Nang hinaot siya nga unta manormal na og lihok ang katawhan ug mobalik na sa mga eskwelahan ang mga bata, labi na kung tugutan na ang face-to-face classes aron makatilaw na usab sila og insaktong kita. Muna ang pangita sa pagpamasada og tricycle tungod sa pandemya. 10 pesos ang pamasahe sa kada pasahirong iyang masakay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Nagpadayon pa ang ginahimong corrective measure sa Department of Public Works and Highways kon DPWH sa Tagong Flyover, human gipahigayon ang dry run kon pag-agi sa mga sakyanan. Temporaryong gisirado una ang flyover kay padayon pa ang ginagmay nga repair sa approach sa flyover. Nagsugod ang temporary closure niadtong Oktubre 22, 2021 ug wala pa masayre kanus kini ablihan pagbalik sa publiko. Ang kapin usa ka kilometro nga flyover sa Tagum City gikonsiderang pinakataas nga flyover sa Mindanao. Buot nato ipasabot sa publiko na nahuman na ang dry run sa bridge structure sa mga proyekto na nagsugod niadtong Oktubre 4. Ipahigayon ang maong dry run for us to determine kung unsang epekto sa maong tulay sa riding public ug masolusyonan dayon kung unsa man ang makita na problema prior to the acceptance of the office sa maong proyekto. Gibuksan na niadtong weekend sa probinsyal nga panggamhanan sa isla sa Camiguin ang usa ka semanang selebrasyon sa ika-42 nga Lanzones Festival. Dunga niini ang subling pagbukas sa isla sa mga turista o mga bisita. Ani ang report ni Maricel Butardo. Sa ikaduha ka tuig na karon gipaagi sa online sa probinsyal nga kagamhanan ang selebrasyon sa Lanzones Festival sa isla sa Camiguin sa Northern Mindanao. First, and this year we are leveling up the online experience of the Lanzones Festival with more fun events gihapon because this year is a celebration of hope. Domingo sa hapon, Oktubre 24, gibuksan ang usa ka semana nga selebrasyon sa ika-42 nga Lanzones Festival sa isla. Tipik sa mga kalihukan sa selebrasyon, ang online singing superstars kung asa 17 ka mga residente sa isla ang magtigi sa pagkanta. Kinamigin Paksoy Design Competition kung asa siyam ka mga local designers ang magtigi sa paghimo og moderno nga disenyo sa tradisyonal nga island wear. TikTok Dance Challenge kung asa magtigi sa TikTok dance moves ang mga bata, batanon ug mga young at heart. Intermunicipality Cooking Contest. Ugmad Online Agrotourism Trade Fair kung asa mapalit online ang mga produkto nga tatak Camiguin, sama na lang sa mga pagkaon ug handicrafts. Ug ang intermunicipality nga search for Festival King and Queen. This year's Lanzones Festival also marks the beginning of a new chapter of our island's history as we reopen Camiguin to the world.
Pinaagi sa executive order, gibuksan sa probinsyal nga kagamhanan ng isla sugod Oktubre 25 alang sa mga bisita og turista. Apan kinahanglang bakunado sila og dunay negatibo nga resulta sa RT-PCR test sulod sa 72 hours kung gikan sa NCR ug Luzon, samtang 48 hours sab kung gikan sa Visayas ug Mindanao. Kinahanglan sab nga magparehistro sa Clean Camiguin QR system ug dunay nakapareserve na nga kapuyang establisamento sa probinsya. We work tirelessly to keep our province safe, safely reopen our economy, and boost our main economic driver, tourism, our one town, one product of province of Camiguin. Pag-abot nato sa 60,000 katao nato diri sa Camiguin, dili na kong mag-require og PCR. Mo gawas kita taga Camiguin, bisag asa ka paingon, basta fully vaccinated ka, then mo balik ka diri sa Camiguin, wala na PCR. The same way sa atong mga bisita. So ay nagdugaya, pabakuna na. Ang Lanzones sa Camiguin garbo sa mga taga-isla tungod gikonsidera kini nga pinakatamis nga klase sa nasud. Marisol Botardo, Newsline Philippines. Stay safe. Umaw kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. O Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 60 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!